Guys, good morning. Aning time ay guys, sayo kay ko sa buntag ni Mata. Mo'y nakita nako guys ang palibot nga dunay dag-um na. Taliwala nga mo subang na siring adlaw, makita na to ang palibot guys nga medyo kilom-kilom pa, kanang kabugason pa sa kabuntagon guys. Di mo tingat nining dapita guys kay medyo suok mo murag sudlo na ni among dapit ani guys, dapit sa may suba. Yun ana jo ang reaction sa is kabuntagon bisan og makita na nimo ang adlaw nga mo subang, medyo ngit-ngit lang gihapon aring among dapit. Aninaw ko guys kung doon na ba'y mananagat nga ni palawod. Nangudlot ang panahon guys, nangudlot basin nig musaka ni mahimo ning habagat. Ato lang mapanidaan ani guys. Linaw jud ang dagat atong tan-awon. Nisubang na jud pag-ayo ang adlaw guys. Wala na ang dag-om hinon mapangaon nuron. Akong ginanaw guys kung doon na ba gihapon na nagat or miuli na ba si Mr. Murag niya na si Mr. ani guys. To apa sa may sa may suba sa Bukana. Di mo taka duol adto guys kay hunas o taob-taob na. Lagi siya ni medyo minor-minor ni siya ni guys kay ang lawom ani naaman sa isikadaplin, nagbabagban ang hunasan ani. Si Mr. Ranagat anigla guys, si Alex wala. Nagsakayan ni Alex niapod si Alex ari Nakabo ay gabi? Kamayra. Kinsa? Bisog kwartahanaan. Ya pun pabikil pula ya. Kwartahan na kay dungagag. Kuan lagi? Dungagag. Di dua ang basketball. Oh. Isa may manag duha pa. Pa. Tanding mga papilding pa. Hindi pa na volleyball ba? Volleyball niyo, basketball. 3-0 pa. Tanding. Pareha na mo ka. Engineering? Wala ka mo duha. Mo naman. Itapuan. Daghan na zaman. Dipili ra mga botanon to. Benua niya. Sila 12. Ya gila, Jawa, pinti ko ang sobrang 15 pa.
ka ng ground. Ground. Maubit ang pangpahong ko. Si Pungit ra. Okay. Ibagi ras lawa. Di sila yung tiguan na makina. Hinero ron. So, yun na. Need na. So, okay. So, tiguan mo pinagkina na. Okay na na. Sige na. Dito pa mo. Gamay ka pa. Mugana pa nang kuana ba? Paong karera. Ground. Ano, ka ng ground. Ground. Maubit ang pangpahong ko. Si Pungit ra. Okay. Ibagi ras lawa. Di sila yung tiguan na makina. Hinero ron. So, yun na. Need na. So, okay. So, tiguan mo pinagkina na. Okay na na. Sige na. Dito pa mo. Gamay ka pa.